Ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Marcos Kapitulo 9, 1-13. Mingon asab si Jesus kanila, sapagkat tinuod, may mga tao dinhi nga dili pa mamatay hangtod nga makita nila ang paghari sa Dios nga moabot nga may gahom. Paglabay sa unong kaadlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, Santiago, ug Juan sa taas nga bukid ug sila lang didto. Samtang nagtan-o sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang bistimi puti ug silaw kaayo. Walay bisan kinsa dinhi sa kalibutan nga makapaputi ug sama ni adto. Anya nakita nila si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Jesus. Mingon si Pedro kang Jesus, magtutudlo, maayo nga ania kami dinhi. Maghimo kami og tulo kapayag, ang asa alang kanimo, ang asa alang kang Moises, ug ang asa alang kang Elias. Mao kini ang iyang giingon kay wala siya mahibolokon ansa ang angay niyang isalti tungod kay gikalbaan gayud sila. Anya may mitungha nga panganod nga mitabon kanila. Gikan sa panganod may tingog silang nadungog nga nagaingon, mao kini ang akong hinigugma nga anak. Paminawan ninyo siya. Diha-diha mitano sila sa palibot, apan wala na sila'y nakita gawas lang kang Jesus. Samtang nang logsong sila gikan sa bukid, gimandoan sila ni Jesus, ayaw isugilan kang bisan kinsa ang inyong nakita samtang ako nga anak sa tao dili pa mabanhaw. Busa wala gayod nila ipanugilan kadtong mga panghitabo. Apan sa dihang sila na lang nagpangutan anay sila kon-an sa ang kahulogan sa iyang giingon nga mabanhaw. Nangutana sila kang Jesus, nganong nagaingon man ang mga magtutudlo sa kasugoan nga kinahanglan mo abot una si Elias sa dili pa ang Kristo. Mitubag siya kanila, husto ka na, kinahanglan nga mo abot una si Elias aron andaman niya ang tanan. Apan saltihan ko kamo, si Elias miabot na. Gibuhat na sa mga tawo ngadto kanya ang ilang gusto sumala sa nahisolat mahitungod kanya. Apan nga nung nahisolat man nga ako nga anak sa tawo kinahanglan nga makasinati ug daghan nga mga pag-antos ug isalikway sa mga tawo.